May buntag mga igsuon, pagkarindot sa kinabuhi kung maabot ang kabuntagon. Amen. Og labaw nindot kay pag nakamata pa kita. Salamat sa Dios. Buhi pa kita. Muna iris dayon simba kay pasalamat sa Dios. O ba nangamatay na kita buhi pa taon. Kaluyan sa Ginoo. Sa ato ebanghelyo sa may kaparihas ni Judas ug ang atong Ginoo. Sila gibuhat ang pagsangyaw og pasaylo, paghinulsol kamo sa inyong mga sala, pangayog pasaylo sa Dios, balik sa Dios. Mog naghinulsol ang mga tao sa Nineveh paghibati sa wali ni Jonas. Maupod ang atong Ginoo. Paghinulsol, pagpasaylo. Pero ingon sa ato ebanghelyo, labaw ang atong Ginoo kay kang Jonas. Kay siya mismo nagahalad siyang kaugalingon pagpakita sa katawhan kung unsa siya kamatinud-anon sa iyang wali, sa iyang kinabuhi ngadto sa atong Ginoong Dios. Mao pud ta mga igsuon na magbatinud-anon usab kita sa atong pagpuyo ning kalibutan. Dili bakakon, dili para sa mga asawa na baka mamakak sa kwarisma ato hinay-hinayan. Lisod pag-usab sa kaugalingon. Lisod pag-usab na practice na nato ato na napuy-an ko pinakatuig ng kalibutan o na ora-orada usbon. Dili pwede. Lisod. Hinay-hinay. Dala ang pag-ampo. Ginoo, tabang ako Ginoo. Ihatag ka nako ang grasya sa pagpasaylo kay madinumtanon magayud ako Ginoo. Modumot gayud ako. Gamay-gamay na butang pagkalisod wag tangon sa akong pagbati. Mga Ginoo, ihatag ang grasya sa pagpasaylo. Kanang nakautang sa ako Ginoo, maglagot ba dyan ko na wak mo bayad, Ginoon? Ano? Maglagot man tamato din ito bayitan, no? Una ang sige nagpamalit niya sa merkado na niya, di kinumulong bayad. Kita mo na dagang pamalit na niya. Nakaila na ba dyan? Una, maglagot na. Maglagot sa man ang paglagot. Una akong up to tag high blood, mamatay kita naglagot. Jesus, asa ta pangita atawon. Ang giandam ni Jesus na iyaging harian na adto kita dalha ngadto sa mga tao nga nagmahal kaniya o gipuy-an ang iyang mga pulong, gipuy-an ang iyang mga sugo, adto makita to dalha sa atong Ginoo tungod sa atong pagdumot sa gamay na butang nawagtang noon ang ato gipangandel sa kinabuhi. Muna ang tambal sa madinumtanon kabalo mo pasaylo. Alkansi man ta mga igsoon, alkansi gayon magdumot kita, masuko kita. Kato ato kasukan sigara katawa, kita diri nagurot-urot ta ato, bukal-bukal na ato dugo sa kalagot, sigara katawa, matay ta, mauna ta taw matay dito sa tao na ato pasaylo o mugaan ang atong pagbati. O niya, balaan man. Mahimot ang balaan tungod sa atong pagpasaylo sama sa atong Ginoo. Amen? Gusto may makuha nato magdumot? Muasenso ta? Magasto man ang ato
pagbati. Di ato na lang ihalad sa Dios. Ginoo, pahinumdumi siya Ginoo sa iya utang, kung utang man ugaling. Usahay mga silingan, dili magtingog, nagdumot sila mga silingan. Imbis kay love your neighbor, mahalon ang ato silingan. Kay kung masunugon ta, masunugan, kaysa may una mo tabang, di ba silingan? Kung simba ko, natumba kita diha sa ato paglakaw diha sa ato nataran, kita ang silingan, kay silingan may una makakita kay silingan man, kaysa may mutabang nato. Una ko ato kaaway di katabangan. Anak kinabuhi. Tinuod kung maglagot kita kalami gayud, no? Kalami manungo, no? Mamadyon na suko ganit kita, manungo kita, happy ganit kita, malinawon ang ato, nindot ang ato relasyon, kay malinawon man ato. Muna ang ilhanan ng kalinaw iyas sa Dios, ang kasuko iya ni Yawa, na mupatay gayon mo, masuko gayon kita, iya man na ni Yawa, pero tawhanon man na pagbati usap, tawhanon man. Unya, kung mo ato ipairal ang tawhanon, moingon ang atong Ginoo, pagkadautan ining katawhan karon panahona. Pagkadautan. Mangayo og sign, timailhan, wala ko'y ihatag na timailhan na ako gikan sa Dios. Kay siya mismo mao ang timailhan. Siya mismo ang ato dawaton, kay siya ang pinaka the best na timailhan sa presensya sa dawat. Ari ka simbahan tapos way misa. Una mo doon ka sa pare kay mo kalawat, sa makatagai taon. Musimba kayo. Kaya Eucharistia, diya sa Eucharistia nato, madawat ang atong Ginoo. Kay iya man na habilin sa wapa sa mubian ng kalibutan. Bata na. Muna, balik-balikan, no? And then, pagbalik niya na, ato bation ang presensya sa atong mahal sa kinabuhi nga ni Halina, ingon ana. Mga byuda, no? O sa iyo balikan, para kanunay present, no? Ang iyo bana sa iyo kasing-kasing iyo kinabuhi. Ingon ang bana sa wa pa mamatay, day, ayaw na pagpinyo, day. Balik-balikan na dili na ko paminyon sa ako para hangtod na matay. Ambot sa ato bation ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Amen? Manindog kita palihog.